what's up mga kasawang? It's me again, Umtoy, and welcome back to our channel. So for today's video, namin din sa Barangay Balok din, naniod to mi. So atong makita din hino, mga naniod to atong mga konsyal, Sir John Dixon, Sir Ben, grabe, nanay kasimple guys. Asa pa man o, di masinso na ta, Sir John Rojas, nakalito na ako, mga volunteers. O din hipod, napod si Mama Risa Mamiyo, Sir Nido Tala. Atong mga supporters, mga loyal supporters, sugod pag yun sa unag yun, kinaunang campaign rally. Di ba, inana sila ka-supportive. Tapos, awaban pang Mama Risa tapos na pag dito, inanay kami kasimple guys. Natin ay si Sir John Rojas, Sir John Rojas, si Sir John Kailan, tong Hello! sa podcast loyal supporters sa ating Yes! oh, diba? Inanay kasimple ang Team Orange, ang Team Senso Tanggob. Say hi sa akong vlog. Diba? Natin si Engineer June Kailan, itong maabot nga councilor, city councilor sa Tanggob, atong first sa itong survey. Jennifer Bayaw ko Grabe, inana kasimple guys. Diba? Hi vlog! Volunteer guys! Mga volunteers na lang. Oh, aging na nabi. Kasi manang da. Ay te. Grabe, gakinamot ng uban. Kilamot daw yung itlog. Itlog. Talag ni. Uban talong mo. Wala na kayo. Di ba? So bago pa mo sa akong video guys, ay mo kalimot sa pag-like, comment o follow sa akong page. Labi na i-subscribe akong YouTube YouTube channel. Ug unya taod, pagsugod na ta sa ato ang campaign, prayer campaign rally. So karon kaon sa ko mangga guys. Salamat. Bye.